Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Federico, Mami Marga, dali! Oops! Ow! Dayon. Gimingaw ni ka ni mo. Ilang purnas di ka. Oops! Ow! Ni ayway laktaw. kana Federico. Kanya. O gani ko mabuangan ni mo. Kana. Ow! Federico. Ow! Ihamon ko ni... Ow! Gimingaw ni ko ni mo, Marga. Ingan manasab ko, Federico. Ow! Ow! Federico. Ow! Ni Rafael? Oh, ni Rafael, nga naman ka. Miduko kang naglingo-lingo. Nga naman ka nga hupaw. Nga naman. Akong gihuna-huna ang gipanulti ni Federico Ola. Ang asa ba ni Junior, ha? Ang iyang pahimangno ka na ko kang Marga nga ampingan ko. Nakadungog ko, Nyor. Ang iyang pahimangno kang Marga at timan na og panggaang akong daddy Rafael. Oo, nakadungog ko, Nyor. Ang iyang dugang pahimangno kang Marga nga makadungugan ko nga imong gibinuangan ang akong daddy. Imong tuntuhon ng akong amahan. Kaaway mo ako. Nakadungog ka ba niya na Ula? Oo, nakadungog ko, Nyor. Og maingon pa kini nga may sugon siyang misulti kang Marga nga labaw sa tanan. Ayaw gyud budhi si dati. Nakadungog ka ba niya na Ula? Nakadungog ko, Nyor. Mingon si Marga nga, mahal ko ang imong daddy, Federico. Dili ba hitabo nga, luiban ko siya. Nakadungog ka na Ula? Oo, nakadungog ko. O mitubag si Marga nga mahal ko ang imong dati Federico. Dili mahitabo nga luiban ko siya. Nakadungog ka ba ni Ula? Oo, Nyor, nakadungog ko, pero... Ate ko na. Ula, usay. Naibaw ka, kano panahunan, Nyor. Daghan kaayong buaya, Nyor. Ula, Daghan buaya. Dili lang sa gobyerno, lakip na sa gugma sa tao, Nyor. Ula, nagduda ka ni Marga? Mao ba? Wah, Nyor, oy. Mahal ko si Marga. Ayaw palabig salig, Nyor. Ula, usay. Ayaw palabig salig. Imong gugma, Nyor, ngadto kaniya. Nga naman, Ula. Tungod ka, ginaingon, Nyor, too much love will kill you. Ula. Dako kong pagsalig ni Marga. Dili sa magkahimo sa pagbiluib ka na ko tungod kay. Bisan ron sa'y ang gusto, akong gihatag ka niya. Sakto ka, Nyor. Pero ayaw kalimot nga ang bitin. Bisan og kanon, kanang mabitin ba? Bisan pagpakanon pa nimo sa imong palad, lakip imong siko, lamyon, Nyor. Ula. Grabe ka, Federico. Ma-enjoy ka ba? Yes, Federico. Nalingaw ka ba sa kung kuot-kuot?
minutes. Gipabot mo akong kaduha. Yes, Marga. Ako lang gihimo nga akong pagpangga ni Daddy. Unsa? Yes. Ikaw na akong magpangga sa kong Daddy Rafael. Dili ko gusto nga siya mahago inundan nga. Ako mo'y naghimo. Akong gihimo ang tanan. Amyo. O, di ba? Kung may bawas Daddy sa akong gibuhat. At tingalig. Hatagan pa ko niya ang premyo. Tungod kay usa ko ka anak nga manggi hunaon. Bantay nga na, manggi hunaon. Nga dili gusto nga mahago ang iyang Daddy. Ug akong gibuhat ang iyang gibuhaton. Federico. Og ang malita nga iyang gihatag nako. Di palang dugay. Ana. Ako nang gisibisyuhan. Dili na siya magmahay. Tungod kay sa kwarta nga iyang gihatag nako. Akong gitabawan. Og gilipay nako ang babae nga iyang mahal. Federico. Kabantay ka na. Oy, ang imong cellphone. Si Rafael. Ito ba ka? Hello? Darling Rafael? Darling Marga, asa ka ba, ha? Kuan, kining... Asa ka na? Kinahanglan nga mahibalik ka dayon dili. Dili ka nga mo kumpiyansa, ha? Kay tingali, kidnapo na usab ikaw. Yes, darling. Actually, nagpalit kog mga vitamins og sa imuhang para maintenance. Bueno, magpaabot ko, ha? Dali na. Yes, darling. Bye. Federico, adto na ko. No. Unya na. Let's have another round. Kabantay ka na. Federico. Ay, asa pa man di ay senyor karon? Ang pagkamanggihuna-hunaon lang yun ning akong darling Marga. Ano man di ay senyor? Nagpalit siya para akong vitamins o sa akong maintenance. Oh, mayo inuunyor ko na ka na. Mao nga ikaw, Ola. Wad na imong pagduda, ha? Wapajud ka makaila ni Marga? Senyor. Mahal ko si Marga. Sige, diha ka una. Doon na po ko timanon. Kaluo, itaw sa tiguang. Dili na ako magdugay. Adto na ko. Okay. Og manutong akong instruction ha. Puyo ka og maayos Daddy. Puyo ka gyud. Nga iyang ihatag ang katunga. Nga nahibilin. Katunga sa kantidad nga akong gipangayo kaniya. Yes, Federico. Unyan sa men. Imo na bang adtuon ng pamilya sa imuhang duha ka kakibot nga nasikop? Tingali. Tingali gikanta niyang imong pangan. Oh. Di ka na mahitabo. Dili Marga. Ayaw kumpiyansa. Kay karong panahon na, Oh. Gano man karong panahon na. laglaga na karong panahon na. Oh. Aon sa? No. Dili sila makahimo sa pagtraidor kanako. Murag, panahon karon sa mga traidor, Federico. Aon sa? Numero unong sample, ana. Mao kita. Ha? Aon sa? Kay nga no, dili ba gudi ay? Atong giluiban si Rafael. Wanay apil. Wanay labot. Kabantay nga na. Wa, Marga. Inting asa mo? Gipatawag si Bay Abil sa Hipis Police? Ha? Nga naman. Aw, importante yung kayo. Kay si Bay Abil gud tayo inahimong arresting sa duha ka mangingilad. Katong niya to gustong mabudol niya ba? Mo ba? O sige, pahibaw lang unya ko ha kung unsay resulta. Nasuta sa gallery nga gining duha imong nasikop Abel. Daghan ba di kayo nagkaso ni? Nasod gawa sa marinis presuhan. Daghan kay kaso nga ilang gi atubang karon. Mao ang pagpanulis.
Mao ba, sir? Kung mao na, sir, basig mao na responsable sa nga mga tulis na hitabo nila sa itong dapis chip, di ba? Giyatagan ako sila kigayon nga kung mutugan sila, kinsa ilang mastermind. Imonti silang star witness, batok silang dako. Unya, sir. May paglaom ba? Karong adlaw ang akong gitagal kanila. Busa, gipari ko kamo. Aron mahimong witness sa pamahayag sa duha na imong nasikop, Abil. Yes, sir. Karon dayon, ipatawag ko sila. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!